Hello guys. Nuna di ko'y pangutanan ninyo guys ba? Kanang manrabaho ta guys kinsa may magbuot sa atong buhaton diha sa trabahoan. Manrabaho ta. Di ba ang magbuot guys mao man ang atong amo, mao'y magbuot kon unsay atong buhaton sa kompanya o diha sa ilang mismong balay. Di ba? Palitan ni apply tag helper. Ingon ana usab guys ang pagsimba sa Dios. Ang Dios mao'y magbuot guys kung unsaon nato siya pagsimba. Dili kita mao'y magbuot. Kay sagad guys, kita mao'y nagbuot. Sagad ang mga tao mao'y nagbuot kung unsaon nila pagsimba ang Dios. Sama palitan guys kanang simbahon nila ang Diyos pinagiglarawan. Abi ninyo guys, ang mga tao mao'y nagbuot kung unsa nila pagsimba ang Diyos. Gusto nila nga simbahon nila ang Diyos pinagiglarawan. Pero sutian ta mo guys, dili ang Diyos mo'y nagbuot ana nga simbahon siya pinagiglarawan. Mabasa na to guys diha sa Biblia. No, si Jesus mismo mo nagsulti ini guys ang procedure kung unsaon pagsimba ang Dios. Mabasa na to sa Juan kapitulo 4 versikulo 24. Atong basahon kay ha. Mato diri guys, nato pa ni Jesus. Ang Dios mao'y espiritu ug ang iyang mga magsisimba kinahanglan magsimba kaniya sa espiritu o kamatuoran. Kung sige ingon ni Jesus guys, mato ni Jesus, ang Dios espiritu ug ang iya magsisimba kinahanglan. Sa to pa kanang pulong kinahanglan guys, compulsory na siya ang meaning ana. No, obligado jud ka mosunod ini. Mato dire kinahanglan magsimba kaniya sa espiritu o kamatuoran. Sa to pa ang procedure dai guys nga kung unsaon nato pagsimba ang Dios, simbahon nato di siya sa espiritu o kamatuoran. Unsa may definition sa espiritu aron masabtan nato pagayo. Ang definition sa espiritu guys, invisible. Meaning to say, dili makita sa mata. Espiritu, mao na siya definition sa espiritu. Sa to paggusto sa Dios nga simbahon nato siya nga dili nato siya makita. Mao na procedure o gusto sa Dios na unsaon nato sa pagsimba ug sundo nato niya dunggon sa Dios ang ato ang pagsimba sa iya. May koneksyon ni siya guys sa giingon usab sa 2 Corinto 5:7 atong mabasa usab diyan ato dinhi. 2 Corinto 5:7. Nagingon diri gay no sa 2 Corinto 5:7. Kay kita naglakaw pinagi sa pagtuo, dili pinaagi sa makita. Kung simbahon nato ang Dios guys, pinagi larawan, sama ra na guys na naglakaw ta pinagi sa makita. Pero ang giingon sa Biblia, sa balang kasulatan ng pulong sa Dios, kita nagalakaw pinagi sa pagtuo. Wala na ta maglakaw ana pinagi pagtuo guys kung magsimba ta sa Dios gamit ang larawan. Kaya ang gusto sa Dios kinahanglan kita maglakaw pinagi sa pagtuo. Di ba? Muna ang procedure sa Dios yun guys. Nga simbahon nato siya pinaagi sa pagtuo. Na mato pa sa Juan 4:24 atong gibasa ganiha, ang Dios espiritu o kinahanglan magsimba niya, simbahon siya sa espiritu o kamatuoran. Espiritu dili makita ang espiritu. Mao ni gusto sa Dios nga simbahon nato siya na dili siya makita. Kay kita naglakaw man pinagis pagtuo. Usa kung sundo nato ni gayas kining maong procedure o kabubuton sa Dios, siya may nagbuot ini na simbahon nato siya nga dili makita, sigurado nga atong pagsimba o pagampo siya dunggon. Mao na kabubuton sa Dios guys. Dili kita mo magbuot unsaon nato pagsimba ang Dios kung dili ang Dios
mao'y magbuot kung saan nato pagsimba. Ang gusto sa Dios nga simbahon nato siya na dili sa makita. Dili nato simbahon ang Dios pinagid larawan kay kanang larawan magatumang taglarawan makita man na sa to pasayop kana siya nga prosedur. Kamo na mo desisyon ini guys kung mutuo mo sa kung gisulti o dili. Kamo na mo desisyon na kay inyo man ang personal nga desisyon. Apan mao ni ang giingon sa balaang kasulatan guys, ang advantage kung mutuo mo o maminaw mo sa akong gipambit ninyo nga kamatuoran karon. Kung sige ingon mato pa sa unang Timoteo guys, no, unang Timoteo kapitulo 4 15-16. Mag-ingon diri guys, no? Kung say advantage o disadvantage kung dili mo maminaw sa kuha, dili mo maminaw nya din nyo i-apply ang akong gipambit ninyo nga kamatuoran. Mo ni ang giingon sa balang kasulatan. Palandong nga kini mga butanga, hatagi kinig bug-os nga pagtagad aron ang imong pag-uswag klarong makita sa tanan. Tagda kanunay ang imong kabilingon ug ang imong papanudlo. Ako ni, no? Ingon dere, padayon nining mga butanga kaysa pagbuhat nini maluwas nimo ang imong kabilingon. Sa to pa kung ako nga nag-share ninyo, maluwas ko, secure na ko, kaya ako mang lipambit ninyo ang kamatuoran. Padayon tong buhaton, padayon na tong basahon. Ingon dere, og kadtong naminaw nimo. Matapat sa balang kasulatan, kaysa pagbuhat di ini maluwas nimo ang imong kagalingon, og kadtong maminaw nimo. Sa to pa kung dili mo maminaw o i-apply, kung dili mo maminaw o dili ninyo i-apply, ipadapat akong isulti ninyo, dili mo maluwas. Ako ra ang maluwas. Busa mga guys, kamo ra jud ang modesisyon ini kung maminaw ba mo sa kung isulti, sa kung gisir nga kamatuoran o dili. Kamo ra jud ang muhimo o kagalingong desisyon. Okay guys, no? Klaro ang tanan, nga ko lang ipambit ninyo ang kamatuoran. Bye-bye!